and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Karon nga nahimugso na ang among anak. Kaya ko ka ang pagbaliwa na lang sa tanan kong nabati gikan ni Abigail. Mahimo ko bang ibaliwa lang ang iyang gisulti nga giantos lang niya ang pagpakikuban ako ug nagpakaroon ingno na siya. Shit! I felt the fang of pain again. Misugod na sabog kainit ang akong nga nahinumdum sa inki panulti. Now, I really don't know kung kaya ko pa bang ibalik ang pagtagad nga gihatag ko kaniya sa miagi mga adlaw. Kay ang gugma nga gibati ko kaniya to. Sa hinay-hinay, natabunan na sa kasuko. Oh God, never in my wildest dream nga may tabo kinin ako. Usa kini sa hinungdan ko nganong wagin mo santop sa kong una-una. Kaniadto ang magseryoso sa karelasyon. Kaya di ko gusto mabinyo. Tungod kay nahadlo ko. Di ko gusto nga may tabo sa tukuron kong pamilya. Ang nahitabo sa among pamilya ni Dana. Nagantos mi sa pagpanagbuwag sa among mga ginikanan. Di ko gusto nga matiyon sa akong anak ang gibati kong rejection kaniadto. Ang kakuwang gusto ko nga kung galing maminyo man ko. Di may tabo na ako ang naitabo sa mong pamilya sa una. Hinungdan nga ikaw nga akong kipili, Abigail. Tungkol kay nakita na ko nimo ang hiya sa usa ka maayong babae. Ang ayan nga mamahimong inahan sa akong mga anak. Apan, God, now I am torn between loving you and hating you, Abigail. Oh, Andy, I have to go. Apan mo balik usab ko niya. Pabuton ko lang ang balita gikan ni Jeric nga nanganak na si... Oh, wait. I have to take this. Oh, hello, Jeric. Wa pa ko makabal... Bigawas ng doktor gikan sa operating room. Oh my God. Hulo niya. I am so confused, Lula. Mo balik ko sa agi. Balikon ta ka po. Naanak ko. Sige. I have to go. Balikon ko si Jeric. Kadit lang, ma'am. Nanganak na ba si Abby? Yes, maybe. Migawas ako no ang doktor gikan sa operating room. Most probably, nahuman na ang operation. Balikon ko si Jeric sa taas. Muban ko. No, please. Ayaw lang una. Dili ko gusto magkagubot usab ka mo ni Jeric. Ma'am, Pabutan na lang nga babalik si Dana. I have to go. gusto ko na makita si Abby. Ug masuta kung unsa ang iyang kilimtang. Pero, shit! Di mahimong di ko makita si Abigail ug ang among anak. Kinahanglan makita ko ang among anak. Andy? Here's your coffee. Sorry nga nadugay ko, ha? May gikakita lang ko dito sa kantin nga kaila. Si Lola ba katong nakita na ko nga bag-o lang ni talikod? Oh, Nagsulti mo? may balik siya sa agi. May gawas na ko ang doktora hinungdan nga gibalik niya ang imong maguwang. Dina, Dina, gusto kong makita si Abigail ug ang bata. Gusto sab ko. Apan labing siguro dili pa mahimo karon. Let's just wait for the right time, okay? May mahimo pa ba ko? I'm sorry. Dili ka pa ba musod sa lawak nga nahimutangan sa imong asawa ug anak? Di ba ko andam? Gibiyaan ko siya aron makapahuway. Kay nasayod ko kung unsa ka kapoy
Unsa ka kapoy ang lawas sa bag-o lang ng anak. Lola, Sige na, pagsulti mo. unsa imo pa nagsultihan? Ang inyong sitwasyon, ang inyong kaminyoon, ang mahitungod ninyong duha. Wa pa ko masayod sa angay kung isulti niya. Dili mo siya atubangon human sa nahitabo. I don't know. Well, you should know. Pag-ulangan ng anak ang imong asawa, o gikinahanglan niya karon ang imong suporta. Nagkinahanglan siya sa imong presensya. Kung dili ka man magpakabana nga to kang Abigail, at least be a father to your daughter. Lola, nahinanog na siya. Nang bata siyang kilid. Naghigda siyang bukton. Kanindot niyang tanahon. Kagamay niya. Hinayin ko siya sa pagkuha. Hi, little one. Kagamay ni mo. Buwa kayo ang abil ug delikatiw kayong yang ilong. Sama ni Abi. You're so soft. Murag dili ko pulan sa pagkukos nimo. I love you, baby. Natuog pa siya. May bumupawi ka lang muna. Ako na'y bahala sa kong anak. Atong anak, Jeric. Katuog pagbalik. Gawas na lang kung may lain kang buot buhaton. Makahimo na ko. Damn it! Di ka pa mahimong mubangon. Di ka ligusay mahitabo na ng imong operasyon. Gusto na kong mutagilid. Init na nga kong buko-buko. Come here. Tabagan ta ka. Salamat. Gusto na ba na? Oo. Salamat. May pangaan ka na ba niya? Andrea. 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 Imong ipangan after sa imong laki. Unsa? Jeric. No. Di ko musugot. Nganli siya bisan unsa apan nungka ang Andrea. Ikaw. Unsa may gusto mong ingahan sa bata? Ako sing anak. Usang ngadlan ko siya og Jera. Ikaw ang mag-iko. Ako na bahala sa bata. Pahuway kung gusto ka. Kung gutomon ka, may pagkaon sa mong kilin. Help yourself. Sige. At di man na imong kaugalingon. Ayaw kabalatas kong anak. Ako na'y bahala niya. Ipadool ko lang sa nimo kung oras na araw padidihon mo siya. Apo. Ay, dong. Muli-li lang ko magkadiyot sa akong apo. Abigail, kumusta na? Salamat sa Ginoong luwas kang nanganak, apo. Ano? Dong,
mahimo ba kong makakugos bisan makadiyot lang sa akong apo sa tuhod? No. Jeric. Dong, Panghuna-una, di ko gusto nga makakuha og kagaw ang akong anak. No offense. Pero gikan sa gawas, I don't want my child catching germs kay abog ka og kamot. Usto ka. Pasahilo ako. Nalimot ko. Manguna-una ko magkadiyot sa banyo, ha? Ay, na ba to? Kakadiyot. Nahumanag yung kong panghunaw dong. Makaduha ko manapon. Ug may alkohol man sa kilid sa pultahan. Nang alkohol na sab ko. Makahimo na ba ko sa pagkugo sa bata? Yeah. Careful. She's so small. Kagamay sa akong apo. Nahinumdum ko ni Abigail sa bag-upa siyang gipakatao. Liwat kay nimo ang imong anak, Abi. Ingon ka usab ni ini, kagamay, niadtong sa una kong pagkugos nimo. Lo. Maimo ba, Ande, pagpuyo? Kagani na kapag nagsigig paso-paso. Salbakuta! Kapos na to na ang sawag. Sige ni mo balik-balik. Gagi, abay! Gusto kong makita si Abigail ug ang among anak. Ande, No! Ngangkun! Gusto na kong mukugos sa akong anak na eh. Lo! Ngangkun yun! pero dili mahimo, uy. Naa ang bana ni Abi. Tigalig mag-apot na sad mo, ug mahinayon ng kagubot. Hinomdomido nga bag-o lang nanganak si Abi. Peligro kayos bugat. MJ! Daan pa ko digil matubay. Di may Pero- Jordan. Mog yun! Pero gusto na kay kong makakita sa bata na eh. Sa among anak. No! Ngangkun pa more! Ang kunon ko siya tungod kay anak ko siya. Ako ang amahan sa bata ni Abigail. Ako, ug dili ka tong Jeric. Uy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!